kadako man gyud ang tingog ni Gobernador Gwendolyn Garcia bisan sa mga kalihukan dinhi sa Dakbayan ta. Ang angay unta nga muduma sa Dakbayan mao si Mayor Mike Rama, pero sa hinay-hinay nahawngan siya ni Gobernador Garcia. Nagsugod ni ang ilang salida sa dihang gibuyag ni Governor Gwen Garcia ang venue sa silulog sa SRP sa niaging tuig pa. Nasumpayan karong tuiga nga nagpuhalay na gid sila sa premyo sa sinulog sa lalawigan o sa sinulog nga grand nga parada na ipahigayon karong pang-adlaw. Pero kagahapong adlaw nitumaw ang lain nga problema. Si Governor Gwen Garcia maunay magbuot sa pagsira o pag-abli sa kalsada. Siya nay magbuot, siraduan, ablihan ba ang Cebu South Bus Terminal nga niya mahimutang sa